Aniya ang mga balitang espesyal nga ihatod nato kaninyo para sa Good Morning Philippines. Nasunog ang higanting imahen sa Our Lady of the Most Holy Rosary Shrine sa Kasiguran, Sorsogon. Giingong paspas nga magkatag ang kalayo hangtod sa korona sa imahen nga ginama sa fiberglass. Napalong ra ang sunog ug nagpahigayon na ang investigasyon aron masayran ang hinungdan sa sunog. Usa sa gitan-aw nga posibleng rason mao ang kandila nga gisindihan nga nabiyaan sa ilalom sa shrine. Sa laing detalye na uli sa tinuod nga kahadlok ang gibati sa mga misakay sa horror train ride sa usa ka piryahan sa Bacolod City, human kini nga madiskaril. Gibutso nga nahitabo ang insidente nitong Lunes sa gabi. Sumala sa kapulisan nga pipila ka higayon una nga milibot ang horror train rider una pa kini na diskaril ug mitagilid. Nakahilakang pipila nga mga sakay ug adunay mga nawadlan og palimuota na samdan og nadatugan sa kaha sa train ride. Dahil usab nga gi-inspeksyon sa mga otoridad ang peryahan o gitugutan usab sa kaulihian nga makapadayon sa operasyon gawa sa horror train ride. Wala na naghatag pa o pahayag ang operator sa peryahan apan giabagan na matud pa nila ang gastos sa pagpatambal sa mga biktima. Sa laing detalye, usa ka Indian artist ang nakatala og Guinness World Record human nga makahimo og pinakagamay nga kutsara nga gama sa kahoy. Diin ang sukod ang analamang sa 1.13 mm ug kaya nga isulod sa buslot sa dagom. Si K. Bihay Kumar Reddy, usa ka electrical engineer ug miniature artist nga nailaisip Odisha chalk artist, ang nagpaklaro nga ang paghimo niini og mga miniatures ang bunga sa iyang lalom nga passions art. Gipildi niya ang daan nga record nga 1.4 mm. Gibutyag ni Bihay nga ang proseso nang ginahangan og grabeng pasensya og dili kurog nga mga kamota tungod sa hilabihan kagamay sa item. Ang kutsara gihimo gikan sa dekalidad nga kahoy diin mampingon niya nga gikulit gamit ang mga miniature tools o gipasinaw alang sa usa ka limpyo nga resulta. Samtang usa ka talagsaon og napreserba nga balahibo sa extinct nga langgam nga huya ang nabaligya sa auction sa kantidad nga 46,000 New Zealand dollars o kung kapin o kulang sa 1.6 million pesos. Tungod niini opisyal nga gihimong pinakamahal nga balahibo sa kalibutan ang balahibo sa huaya. Endemic species sa New Zealand among langgam og extinct na gikan pa kanitong 1907. Bisan pa niini hilabihan nga gihatag og importansya ang mga balahibo sa maong langgam tungod sa ilang kultural ug espiritual nga importansya sa mga Maori nga ginapatong sa ulo sa ilang mga leader. Sumala kang Leia Muris sa Webb's Auction House, ang balahibo ang kulay brown o iridescent o walay senyales nga nadaot. Ang balahibo nga may timbang lamang og 9 grams original nga moabot lamang sa 3,000 New Zealand dollars apan nabaligya sa halos na pulo kapilo nga mas taas nga presyo. Kini nagpakita og dakong value kumpara sa gold. Samtang nakahimo usab og bagong record ang iladong serial record breaker nga si David Rush o banang iyahang kauban nga si Jonathan Hollywood Hannon. Human nila makuha balik ang Guinness World Record alang sa pinakadaghang alternate fist bumps sulod sa 30 segundos. Nahitabo ang pagsulay samtang nagpahulay sila sa shooting sa Fox Game Show nga 1992 beat sa London. Si Rush nga nailhan sa daghang record attempts, unang nakabuhat og 380 fist bumps kauban si Howie Mandel sa America's Got Talent ug naugmad kini sa 398 uban si YouTuber Dr. Mike. Apan nabawi kini ni Nicole DeBonis ug Eric Carr nga nakahimo og 406. Karon gibawi nila Rush ug Hannon ang titulo pinaagi sa 426 fist bumps sulod lamang sa 30 segundos. Dugang pangbalitang espesyal, naghubo nga nakasakay sa mga bisikleta ang pipila ka mga demonstrador sa syudad sa Portland, Oregon sa Estados Unidos aron sa ilahang pagbabag sa mga opisyal sa United States Immigration and Customs Enforcement sa pataka nga pagpanakop sa mga migrante.
Nagbaybay kini sila sa kadalanan sa syudad diin ang pipilak ang hubo sa mga sinina aron padayag ang ilang kadismaya sa administrasyon ni US President Donald Trump. Gitawag kini nilang emergency edition sa tinuig nga World Naked Bike Ride. Gawas ni ana aduna sa pipila ka mga protesters ang nagsulob og mga nagkari ang mga costume sama sa cartoon frogs, unicorn ug banana outfit. Ang Naked Bike Ride tinuig nga tradisyon nga sagad mahitabo aton sa summer season. Apan ang mga nag-organisa sa dinalayan nga gitawag nga kalihukan karong simanaha miingon nga kinahanglan ang usa ka nude ride aron supakon ang pamunuan ni Trump sa pagmando sa mga National Guards nga i-deploy sa ilang syudad. Katapos ang balitang espesyal na usab ngadto sa trahedya ang simple unta nga pagkaon ug paboritong tamis sa usa ka lalaki human kini nga mukhaon og kapin 3 ka kilo nga gummy candies sulod lamang sa 3 ka adlaw. Among insidente nahitabo sa usa ka lungsod nga wala pa gipadayag ang pangalan. Apan gipasabot sa mga doktor nga posible kining mahimong pahimangno sa tanan batok sa sobra ka pagkaon og tamis. Sumala sa report sa local health authority, ang lalaki una nakasinati og grabe nga pagsakit sa tiyan, pagkalipong o kalibanga pagkahuman sa ikatulong adlaw sa sunod-sunod niyang pagkaon sa gamis. Sa dihang gidala kini sa ospital, nakita nga taas kaayo ang level sa asukal o gelatin sa iyang tiyan, hinungdan nga naguba ang natural nga pamaagi sa iyang digestive system. Mato sa mga doktor nga ang lawas sa tawo dili makadawat og sobra nga asukal sa mubo nga panahon. Ang 3 ka kilo nga gamis usa na ka grabe nga overdose sa sugar ug artificial ingredients na makadaot sa tiyan, atay ug blood circulation. Kini si Bongbong May Declaro para sa the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bongo!